Og karon mga higala, dili ta maglangan. Nia ang sumpay sa pipila na lang kayugto ning atong sugilanon. Bikas aping sa kalibutan. Sa atong gugma. Utok, andar na utok. 12. 12. Dali na na, Mikay. Alas 7 na. Patay na dyan si Michelle ini! Klaro na ka ini! Maglubong kita ini! 12. 12. Oh. Niya na si Boss Roque, tumaga! Niya sa phone, si Boss Roque, tumaga na! Oh. Ha? Kuan. Muna na ako nagmayo. Unsa magitubag, anak, ha? Sige na, tumaga na si Boss! Kadiyot, ha, kadiyot! Basahan ko na ang ABC, kung nasa hunong ang numero 12. Aha? Sige na, tumaga na si Boss Roque! Ayaw na. Gamay na lang. A, 1, B, 2, C, 3, D, 4. Panuway! Kadugay bang mitubag ini tawhana? Unsa naman ako, ya? Wa pa gina mo tubag si Mikay? Wa pa. Wa pa gyud tingali niya mabasa ang tato. Oh. Patay na gid si Michelle ini. Di ba, kuya? Imo man na siyang patyon? Oh! Patay gyud ni si Michelle karon, Virgie. Unsa man na, ha? Wa pa gyud na? Aw! Patay gyud ni si Michelle ini! J, 10, K, 11, L, 12. Loy. 12 ang L. Hala! L ang L? 1. La. Niya na si Boss Roque! Ha? Tumaga! Patay na gini si Michelle! 23 W 9 I 19 S. Lois. Ambi ng cellphone, Milberts. Dali! Naibaw na ka nga nung Lois, Mikay. Niyang cellphone, tabagan na na. Kaya nasuko na na. Dugay sa di mo magstorya. Hello, boss! Among gwapo! Unsa man, Mikay? Pusilon na nako si Michelle! Ayaw yun among gwapo. Kay sulbad na ang imong gipasulbad na ako. Nahubad na gyud ko ang tattoo sa buko-buko ni Michelle. Unsa? Unsa man ang hubad ni mo? Isulti na yon? Lois, ang hubad sa numero sa buko-buko ni Michelle, boss, among gwapo. Unsa? Lois? Oo, boss, among gwapo. Mao na nga akong hubad anang maong mga numero. Ug ang buot ipasabot, ana. Naa sa bungtod nga Lois ang bahandi, boss. Unsa? Mao gid na ang miabot sa imong hunahuna, Mikay? Oo, boss, mao yun na. Ah, Insan, tuwaron tualihon pa, mao gid ako nabasa sa tattoo. Ato ta mangita sa bahandi sa bukid sa Lois. Kung masayop ka, Mikay, patay gihapon si Michelle. Masayo pang maningkop ini boss among gwapo. Mao na gyud ni. Wa na ko kulbai. Mao nga ayaw ginagilabti si Michelle kay doon na patay laing sulbaronon. Kung sa man kuno ang sulbaronon pa, ha? Aw, kung asa gyud dapita sa bukid sa Lawis ang mapa. Husto ka. Ug mas maayo gyud nga makita nako pagbalik si Michelle boss. Ug ako siyang ikasultig balik.
Ayaw lagi gadlok na ko. Kaya ako lang ang makaluwas kanimo karon, Michelle. Luwas? Oh, Luwas? luwas na ka, day. Luwas na ko? Uy, kamauna magyadi ay kang mutubag. Matubag? Oh, himuon di kang prinsesa kung makauli na ko sa amo. Kung makuha na nato ang bahandi. Prinsesa, Sarah? Ay, oh, Prinsesa Sara nakaanak-nak. Og ako, mahimo ng Reyna. Oh, mamahimo mong mga reyna. Og si Michelle ang numero 1 na kong prinsesa. Ipuno na ko siya sa akong mga asawa. Unsa? Daghan na kag asawa? Oh, Oh. Og swerte siya kay mahimo na siyang kabahin sa imong pamilya, Boss RR, di ba? boss, sarare. Kuha ko na ni Boss Rocky si Michelle. Banyag sa ilong. Dili mahimo nga patio niya si Michelle. Oh, di na siya patio, boss. Nausab na dagan sa pagita mo. Dinilang mo. Makigsulti ko ni Roque. Michelle, day. Luwas ka na. May nalang kay nasulbat tingali ni Mikay ang pagbasa sa imong tato. Ha? Luwas na ko, ma? Oh. Oy. Tarungan na gud nimong musulti gud. Tarong manggugugod. Libog lang kung gutom. Oh, mao ba? Ay sige, kaon na lang. Pero luwas na ko, ma? Oh, luwas ka na, Michelle. Luwas ka na. Magsadya ta. Kaya di dapat tinibos among gwapo si Michelle. Luwas na siya. Mag-celebrate na! Kay luwas na si Michelle! Ay kapalabi, ay palabi. Magpasalamat ang nga nasulbad yun mi kay ang tato. Ako ba ko nakasulbad sa tato? Wow! Nalabog lagi ka bayuta ka! Kaya tinuod bitaw. Siya man na nakata na kong ideya bahin sa pag-ihap sa alphabet. Oh, talawa! Talawa, ha? Mayangkol mga si Bikay nga, nakatabang yung ko niya. Gora sa ka! Tara, ay nalang kasuya, hang. Unsaon nga si Mariposa man ang nakasulbad, waman tawag to nga. Correct. Ding ini. Kinahanglang mangandam ta. Unsa Mikay? Unsa naman siya nakatong magandaman? Uy! Kung paano ba sa ko ini, oy? Ang pag-anhi nila ni boss among gwapo. Ha? Mga rin sila din, Mauna. Uy! Papahalipayan sab ko ninyo, uy. Nausaban mo, uy. No, patabi si Michelle kung di ba tungod na ako, Wana! Migara na yun ka, Mariposa, no? Sobra na ka! Pagkaping ka lang! Boy, Ay, gara! Gara din ang mahangyo nga. Inyo kong pahalipayan. Tara ba yung sa pagkapin mo na nakasulbad, pagkapin? Sige. Ato na palipayan si Mariposa. Congrats, Mariposa. Congrats! Asa ba? Salamat ha, Mariposa. Taas-taas yung kag dialog. Kaya mo yung gihatagan kong ideya o sa ako pagsulbat sa mapa sa buko-buko ni Michelle. Banyag sa ilong. Husto ka ng bayot nga Mikay. Giadto ta sa lawis mangita sa bahandi. Oh, boss. Kinahanglang ato ning tumanon ang bayot nga Mikay. Og, Roque, timan ilang. Nga dili na nimo mahimong hilabtan si Michelle. Kay ako na siya. Wow! Kaswerte gud ano, Michelle. Nga ikaw maging nakagusto niya, boss. Gwapa siya. Ako siyang ipuno sa akong mga asawa. Onya, mga tinatas lawis ini.
Unsa? Ungas me? How, ha? Hato ta, how is? Ay, sa lawis. Mga tutas lawis. Ato talawis? Sige, sige. Ato talawis. Kaong kubyabas lawis. Halina. Ay, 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 ay. Kay kagdag man ka. Haliguhangan. Ako badong. O, liyok mo. Halakaw. Ha? Michelle, dali na. Muuban na lang ta nila. Niduta, oy! Niduta sa akong feelings ka nakatamang ko ni mo, Mikay. Magpasalamat sab ko nimo. Ano sige magkabalik-balik, Ana Mariposa? Sige, paghambog ka ng iyang natampo. Ay, mag-away na sab mo, ha? May gara ba ko na siya, God? Che! Mabuot ka! Gidili di ang manghambog! Gusto na mo. Ka, ha? Sige, balik, Ana. Poon! Gusto na mo, ay. Ano mo pag-away? Sige na, barog mo. Mga tuntas lawis. Unsa? Mga tunata sa lawis? Ug karon mga higala, dili ta maglangan. Nia ang sumpay sa pipila na lang kayugto ning atong sugilanon. Bikas aping sa kalibutan. Atong gugma. Niduta, oy! Niduta sa akong feelings ka nakatamang ko ni mo, Mikay. Magpasalamat sab ko nimo. Ano sige magkabalik-balik, Ana Mariposa? Sige, paghambog ka ng iyang natampo. Ay, mag-away na sab mo, ha? May gara ba ko na siya, God? Che! Mabuot ka! Gidili di ang manghambog! Gusto na mo. Ka, ha? Sige, balik, Ana. Poon! Gusto na mo, ay. Ano mo pag-away? Sige na, barog mo. Mga tuntas lawis. Unsa? Mga tunata sa lawis? Mamaulit na ta? Mabauli na kita sa inyo ini. Kay lawis naman ang iskutan. Hoy, Loloy. Runga ang ilang mga gapos. Ha? Dili mahimo makaikya sila. Hinayan na akong bukton, oy! Sakit kayo na! Dong! Ayan akong yung maayo ang among mga gapos! Yugo man yung katara, oy! Hoy! May kara rin yung maayo, ha? So, pakingan akong bogo, ha, Mariposa? Hilom na mo. Hilom na mo. May kinihilom na mo. Anit pa to, mag-hilom na mo. Hugot ang ina magkabos. Malberts. Dali na mo! Gawas na! Gawas! Ay, maipot na akong bukton, oy! Nanginaya ko! Ayan to, ito lang ang buktan! Mariposa, may sobra sa tuon ka da. Hilom ha. Mangkawas na ta. Aray, oy. Sakit man ako buko-buko, oy. Hilom, uy! Yapag kagyod! Tiil tingali ni mo ang nagsakit. Gaga! Pagdaliglakaw, bi! Asa akong mahal. Hilom, ha? Sige, pangita ni imong mahal. Palangga mong gugol sa kong mahal, God. Hoy, ako na si Mikay. Ako man na. Ako siya, Gaga! Ako siya, Gaga.
Yes! Sakit man na, ay! Gusto na, Virgie! Ayaw nagpasakiti si Michelle! Bitaw, Miss Virgie. Pinangga na raban na siya ni Boss RR. Basig masukot tos Boss RR. Maayo na lang gani kay musugat na lang siya nato sa lawis. Ay, sakit ako, Til. Ay, salamat. Nakatumong na. Badong! Aga ka na lang, Miss Michelle. O ikaw, Virgie. Ayaw na nagpasakiti si Michelle kay masuko niya si Boss RR. Paspas mong lakaw. Karon makahikay patag pagkaon dito sa inyong bay. Hello? Ate, gina sa among bay? Di lang ta dito ay. Ato lang ta dito Mikay oy kay dunay kaldero dito. Bitaw! Ganun dili mo sa kagadahan dito? Kuan lang, kulbaan lang ko dito. Pero bahala lang si Lord nato ay. Mao, itugyan lang nato ni Lord ang tanan. Magigay ang ngayon mo sa ang pitin, Lord! Karong taon nga dili man ha. Unsa ko dili tao? Umoy. Tabian ang dire kay Kamariposa no? Tabian ang Ay, bulang, te! Tabian yun! Gusto na niya siyang musapaw na to, Ate Allen! Hambog mo sa di ka mariposa, no? Magbuot. Dali mo, kay gutom na. Doon naman ta sir. Ay nagsapot-sapot aron dili para to ni agaw alin ang atong pagkaon. Niya nagyud tas bahay na itong Tara. Ako balay! Michelle! Sunda siya, Luisa. Oo, Eh, basin mo layas ni. Michelle! Kuya, di na bagid ining dapita ang bahandi? Mao ka na ang pagbasa ni Mikay sa tato. Busa, ani una ta din Maayo unta kung dili na lang muanhi si Bus RR. May mitawag niya ganina. Importante ni. Basin dili pa tumuan ni. Boss Roque! Niya nami! Oy. Hala, Milberts, niya na gid ta. Og nana sila gaw alin. O kina ba nga akong make-up? Niya ko lipstick sa bawal sa ato na po pero masa ko na ginapos man ko eh. Kuha pa magyabog kami, kay! Ay, kabalaka, uy! Wala! Lat ano kita ini. Kaya ano ba sa bahay ni Tara? Namay kaldiro. Ay, bala ng lataan mi! Basta, ikaw lang ang unahon ng lata. Okay rin yun, no? Mahal! Hala. Uy, si Michelle. Mahal! Niyanak ko! Uy, wa ba na siya kapusa? Okay, minagan siya paingon din, Mahal! Hoy! Michelle! Balik dire! Usa man, ha? Papusil ka? Ayaw siyang pusila, boss! Di lagi na siya makalayas! Mahal! Mahal! Hala! Kay bawal lagi siya nga ikaw si Mikay, ang iyang mahal. Mahal! Ang gakus pa. Mahal! Mingaw ko ni mo, mahal! Ako sab. Gimingaw ko ni mo, mahal. Ay, kalala! Pagpantay mo! Kay, naikugita nga na paingon din, Hoy! Unsa man ha? Ngano gakos-gakos man ka ng akong Mikay ha? Ini! Uy, Mikay! Uy, si Mikay! Miss Bergie, ay nagmasakit din si Michelle. Ay! Isoon na sila sa bahay. O prisuha sa kwarto. Magluto man ka ako.
Sige. Ibili lang si Allen sa gawas. Kay magluto siya. Ako, kabalong niya ko magluto. Tama lang ko, bilin lang ko. Sige. Kamong duha ang magluto. O hikti silang duha og dako nga pise. Sot! Aray, uy. Hinahinay lang, oy. Di rin mahimong musod lang, may nga di tokmod. Bitaw! Ay, anya, magtipo na lang miinig ko sa kakwarto. Oh, para usaray batayam. Ay! Mahal, lipay kay kumahal. Ako sab. Nalipay ko nga nagkita na tamahal. Kumusta naman ka? Diyos, kabalaka kay kunin mo. Abi na ko mapatay, ni ko ka ni Rocky. Saso! Kakiyat pa rin ninyo tanawin, uy. Guwapa ako, mahal. Ang gwapa gyud ko kay bayot man ko. Pero tara, kinahanglan mo po na ng akong makeup. Sa'yo na. Nakaya nabiling lipstick din sa kwarto. Nanang bago. Ako na lang yung paakon. Kinahanglang bagaan ni mo akong makeup, tara. Sige. Ako pa yung tao ng lipstick, ha? Kana nga bag? Kana nga bag. Kuha ka, Michelle. Kini? Uy, masugo naman day ka, Michelle. Bito. Muna, Michelle. Sige. Kinahanglan make-upan ang naong ni Mikay, ha? O ako sab. Kinahanglan guwapa ko kanunay. Kaming tanan. Kini? Mao ni? Mo na ang lipstick. Sige. Butangin na akong naong. Aw, ngabil di ay. Bag-a. Pintal ta. Michelle. Pintal. Ang kana. Kamaw ka man di ay make-up. Hala! Michelle! Yan sa na lima ang naong ni Mikay! Hala! Og karon mga higala, dili ta maglangan. Nia ang sumpay sa pipila na lang kayugto ning atong sugilanon. Bikas aping sa kalibutan. Sa atong gugma. Mao ni? Mo na ang lipstick. Sige. Butangin na akong naong. Aw, ngabil di ay. Bag-a. Pintal ta. Michelle! Pintal. Ang kana. Kamaw ka man di ay make-up. Hala! Michelle! Yan sa na lima ang naong ni Mikay! Hala! Hoy! Kaya sa ni mong naong ni Mikay, Michelle? Imo man naghihimong ati-atihan? Ati ka? Gawas din, Michelle, babe. Gawas din, Nangyari ka, Miss Reggie? Nagsilas ka? Ano silos man ka? Ako man na, amiga Mikay. Ikaw bati man ka naong. Ano na siya pa, Miss Virgie? Uy, nausaw taong ka. Badong! Kuhari si Michelle Deribe! Ay! Sakit na, ay! Ayaw ba? Michelle, hando ka. Ang nila ko kwarto, ay! Ganaman ko din ako mahal. Tulungan
Grabe, gini mong amawa ka, uy. Kamao naman ka mag-igat-igat. Pasag nila na si Michelle Berger. O, Ma'am Berger. Ganahan masab ko nga, mag-igat-igat siya na ako. Naunsa man ka, uy, kautrabida ba di mo? Da, maglagot ko ng amawa na. Ikaw man amaw, di man ako good. Tanawa na? Nakabati kas tinubagan na ng amaw? Kamao na siya musukol na ko. Hala! Gamay na lang ang kuwang. Maayo na si Michelle. Maayo naman ko good. Unsa man ka ba, dong? Nagtangaam ka diha. Ipalayo na si Michelle dinis kwarto nila ni Mikay. Aray! Ayaw ko binata ba? Aray ba? Maputol ko! Nga naman yung ka, Miss Bergie, oy. Kontrabida, yung kay kanamo. Gara sab ka da. Ganahan magit ko nga mo gara good kung naa ka. Mikay, dali na. Kaligo na. Ay, hindi ko maligo. Ginahan ko baho ko. Bita, Miss Virgie. Mahilantan man ko na siya kung maligo na. Pasag din na lang na siya nga. Baho. Ay, dili mahimo. Ikaw nga akong duwaan karon, Mikay. Ah, hala no? Duaan gyud. Oo. Busa kinahanglan nga maliko ka. Malimpyo ka. Ano ba ito? Ano ba ni Mikay, bes? Munyek kang laki. Oo. Dili mahimo nga si Tara lang imong duaan, ma'am. Aw! Ako? Okay naman ko kung magduwa tag-bye-bye, miss. Basta! Ako ang asawa! Mikay, nganong itukmod man ko nimo? Ikaw lagi ang gusto na kong mahimong duwaan. Daoy, unsa man ka, miss? Oy, mura man ka gidaman. Ay, dili kay mura, Mikay. Gidaman yun. Bitaw, miss. Ay, nang kakong kabuang ni. Noon sa man kami kay, uy. Ikaw man ang gusto na kong himuong lalaki, be. Usa? Hala! Aw! Na! Mapusilan yung gana niya, Miss Virgie! Onsa? O nga na mapusilan man ko niya. Nada na si Armas. Nasad, uy! Ay, tawad pamati na niya, miss. Yabag makatara. Wa mo ko'y arbas dirigod? Ano ang magod? Aw, hala! Ha? Ay, nari ko'y arbas, miss. Oy, unya, dili mo boto. Kay bayot man ko. Ako na ang bahala ni Mikay. Di haon na ka, ha? Kaya akong inon si kuya nga. Kitang duha ang magtipon ining kwarto, ha? Okay? Unsa? Wa ka baliw, ha, Miss Virgie? O ganong baliwan man ko nga. Lalaki magyud kag ka, ha? Ay, tao paglood-lood, miss. Oy, napabiya ko'y giyunahon na. Ay, basta. Ang akong gusto ang angay nga matuman ni Kai. Kitang duhang magtipon ini maong kwarto. Ayaw paglihok. Kapuso na ko imo. Hamot. Ngano, ngoy? Hoy, ayaw ko galing. Ngoy, ha? Ngoy. Ay lang ka po sa misil, ngoy. Sakit mong kamot, Michelle, ngoy. Unsa naman na ba dong? Nagapos na na nimo? Hoy, ongo nga dunay sungay. Ah. Badbari ko gapos pa. Di ka luoy sa ako. Dili na ko maluoy nimo, Michelle. Kay dili naman ako ang tag-iya nimo. Mos. Nalapos na ko yang hamot. Lakaw. Padaliya sila si Mariposa ug alin sa pagluto. Kay gutom na. Siguro nga dili nila binuangan ang ilang giluto, ha? Basin hiluan ta.
Yun to na, boss. May mo ba ilamig ka pura hakit tingali maparat ni, ha? Hayaan yung mutay hilo, ha? Ano sa hilo? Mariposa, tubaga. Ay, bantay ha! Ha, bantay, bantay! Kinaganda bro maghilo sa ilaga! Ay, ay! Manghatak man ka, ay! Hakit akong hiyan! Uy, Mariposa. Ay, nagbugal-bugal sa padong, ha? Nanay kanya ko, ha? Ano nga nyo, ha? Si mo, hinul mo na, hinuwa mo. Alo, si mo. Ay, labi po sila si mo, ha? Kay, ako man kinanglami og luto, gyud. Hingi, hapusang hayot na, hahoy. Ha? Ano yung batong kapot sa day? Ang ano, ha? Na, kay bukal-bukal lumang ka, ha? Ay, ako na nooy kapuyo ng luto ni Ron. Kaayo na baya ni mong luguson. Uy, Michelle. Kunwa palang ka magustuhin ni Bus RR. Patay ka? Nahibaw sa kanya. Patay ko, no? Manubugo, Michelle. Ayaw naman ko hapit. Kuya, doon ako i-request, B. Unsa naman sa na, Virge? Ipagawas ang tostara dito sa kwarto, B. Kay kami lang si Mikay ang magtipon atong kwarto, ha? Ayaw, oy! O sa tagisulti ni mo? Amaw nga, Michelle? Ayaw katipon dito, oy. Ha? O ganun dili man ko, no? Ha? O. Ano miliraw man ang imong mata? Liraw, manggod akong matagod. Nagselos ka, Michelle? Hoy! Nagselos ka ba? Kamao di ka magselos, amawa ka, ha? Kamao mong gani ka nga buang ka. Panuway ka! Husto na, Virge. Ayaw lagi nagdapati si Michelle. Kay giang kuna na ni Tito RR. Magkalagot na mo siyang sinultihan? Magkamao naman sa musukol? Hapit naman na siya mauli eh. Unsa man, Michelle, ha? Naibog ka ni Mikay? Gusto sab nimo siyang himuong lalaki? Waming bay. Lalo sa kanang imong kanta, ha? Kasukaon ako ng amawa ka! Waming suka lang. Waming Hambot mo! bayot di ay. Unsa naman? Kami lang lagi si Mikay ang ato sa maong kwarto, ha? Sige. Bahala na ka, Virge. Sige. Ipagawas ang ubang bayot. Kung kami na si Miss Virgie din eh. Siguro ang ligoon ko niya. Ug malimpyo na nga akong naong, ug mailahan ako ni Tito RR. Hala no! Dakuto na problema, Mikay! Kinala mangita nagpaagi! Pangitag paagi. Ay! Hala! Nahibaw na ko! Unsa man tara? Nahibaw na ko! Unsaon nga dili na gid ka mailhan na ng Boss RR! Ug karon mga higala, dili ta maglangan. Nia ang sumpay sa pipila na lang kayugto ning atong sugilanon. Bikas aping sa kalibutan. Sa atong gugma. Ako ni problema. Kung kami na si Miss Virgie din eh. Siguro ang ligoon ko niya.
ug malimpyo na nga akong naong ug mailhan ako ni Tito RR. Hala no! Dakutuod ang problema, Mikay. Kinala mangita nagpaagi. Pangitag paagi. Ay! Hala! Nahibaw na ko! Unsa man tara? Nahibaw na ko! Unsaon nga dili na gid ka mailhan na ng Boss RR! Oh! Ano na kayo maka ng karton? Ay da! Puslan man, Mikay! Kinahanglan mausap yun ang naon ni mo! Nakoy kahaon diri sa ilap sa karton! Salamat kuya ha. Kami sagot ka nga, kami si Mikay ang magtipon sa usa ka kwarto. Tuod, ako na sing ligoon. Ikaw ba, Virgil? Basin bayag makaikyas na si Mikay tungod anang imong kabuang. Bitaw, buang naman ay siya gutok. Unsa tang giingon nimo? Unsa man patamparhos ka? Di manggod. Waming bay. Bayo si ay. Hambot ka nimong buanga ka. Lami na kitang dokdoko ng imong ooy. Patay. Nagsitukdo ka. Buwak bagoy-bagoy ni mo. Nawala ko ng bakba ng amaw ko yan. Ayaw na lang nagpamati agod, Virgil. Michelle, dali na. Adto ka sa pikas kwarto. Tipon sa mga bayot. Sigurado ka? Ganito ko nila mailhan? Ay, lagi! Dali! Tanawa na sa amin ang imong now! Hala! Wa na! Niya na siya. Sige. Igawas na ninyo ka ng usa ka bayot. Oh no! Mikay! Nausa man ang naong nimo! Nganong may ito man na? Ay da, nayab-an og tinta, Miss Virgie, oy. Kisa may nakayabuan na. Wala ko tuyo, miss. Nagkuha ko sa akong karton. Pero, natakak man. Able man niya ang tinta. Maong, napadaw sa nang ni Mikay. Hala, uyon saon man anak ron. Lisod naman ang kuhaon. Dili naman hinuon mo gawas di mong kagwapuan ang tinta, Mikay. Sus! Saan na lang ako gwapain ni? Mura na yung kinig-membro sa ati-atihan. Saman, Miss Virgie. May sugo man kuno ka na mo. Dada sa gawas na usa ka bayot. Kada si Tara. Dali, bayot! Masaya mo ninyo! Mikay, dali, bi. Ako na limpyuhan ng imong naong. Muro naman hinuon kag nagmaskarag itom, ana. Ada, sagdi lang good. Ganahan masab ko ini. Dili na mahimo, uy. Kinahanglan matangtang ng itom sa imong naong. Ayaw ka niyong gapusan sa bulan sa kahoy! Ay, maluhay mo! Mama! Mama, ginapos ka! Mama! Atong pasagdan ka magsagit-sagit lang una. Kalma lang diya, Mariposa. Mauna na resulta sa katabian nimo. Ha? Maluhay taon mo, ay! Di na ko magsapa o pakahinom na ko! Ay! Hoy! Hilom na! Hilom! Oo. Hilom na lang, Mariposa. Ha? Di lalim. Ha? Anong dili ka na po silon? Agoy. Nakunsan mo na ako kiluto, eh. Wa naman ni magkadimao. Hala. Missing ka si Michelle. Uy, nga naman tao ron si Michelle, Miss. Uy, misinggit man. Oh. Wala tingali makapugong si kahinam si Kuya. Iyan na tingaling kilogos si Michelle. Unsa?
Mugawas ko, be. Hoy, dili pwede. Dili ka mahimo mo gawas. Dali, dali. Ay! Oh, tara, sab. Isingit sab siya. Boss, among gwapo! Giusap na mo si Michelle? Boss! Ayaw ta na siya kuan na, boss. Oy, maluoy taong ka, boss! Kuan na, chab! Hoy! Hilom ha, Michelle? Naunsa ka man? Wa man ka unsa diha. Nganong kasige magagsinggat? Hilom! Ano mo, Koy? Imo mo ko tagpo sa kita. Kay ni singgit man ka. Saba kayo ka na? Hilom diha ha? Aron dili ti ka sagbaon. Hilom, Michelle! Sama ka ha? Ha? Patuo ka! Aron muhilom ka! Sakit na ako tudlan, oy. Musamot yun nagkasakit ang imong tutudlan kung magsige kang singgit. Hilom na diya! Dinhi lang kas kwarto, ha? Ay, aray, oy! Itong pa na sa kanan ni mo, no? Anak ko! Manok mo dyan ka! Naon sa mga Melverts, oy! Waray ka gabay sa imong kabandito, no? Nga na niya! Inindot ni mo! Ako bagang tayo ng babay ng bayota, boss? Taya! Ayaw na! Ayaw na! Okay na ko! Hindi na ko magsaba! Hoy, Michelle! Hilom lagi! Di karon pa kanon! Kaon lang ko, oy. Brakusdan. Maura ni itong sudan? Ano lang bangitag lain, Verche? Kaon na lang diha. Madugay pa ba ta din, kuya? Oh, depende ni Mikay. Unsa? Og garo si Mikay naman sa imong agdon, kuya. Tungod kay siya gihapon ang atong pahubaron kung hain yun ining dapita mahimutang ang bahandi. Unsa? Salamat ka ni gawas si Berje. Mangita kung danog kalutsan pa ingon si gawas ni kwarto. Kinahanglang makaikis mi din eh. Dili mahimo nga. Magkatubang balik og si Tito Arar. Tingalig ba ilahangin ko ni habisan kung nabulit sa tintang itom ang akong naong. Ay, salamat! Kaon na, mi. Sao naman ang hula ka, mahawan? Hoy! Badong! Maginulsa sa imong saoy! Aron, maulian na natingog ni mo! Hay, bungal-bungal! Wala ito magbugal-bugal! Hayo, hawa man ka! Paming bay! Bayot diay! Muan ko ni mo! Hawa mo! Hawa mo! Paming bay! Ay, dali din day, Michelle! Mga na lang ta!
Wa naman tay maluto unyang gabi idong. Mahimog mo uban sa pagpangumpra. O nga nung muuban man ka man ng Luisa. Kuan lang. Unsa man? Doon na kay dautang plano? Ha? Uy, uy. Ganahan lang ko nga makakaon sa taglami ba? Ay, nagutan ramang gutos alin, good. Oh, mauba. Alin? Boss, nga na, boss? Umanagagaon? Humana, boss. Ako! Wapagulay pa ka na, boss! Kabatay yung sa gutom! Hiram niya pa rin, boss, ako eh. Oy. Napaday ay. Sige. Pakan na anak siya haron. Humanin yung kaon. Magapos na mo pagpalit. Di amaday kamay lungag kining bungbong din sa kilid. Anong tunam ni dakong lungag ang bungbong? May nagpaingon na sa din. Mubalik ko si Katre. Sige. Atagi siya ang pagkaon manang. Oy. Naunsa man ang naong ni mo, Mikay? Nganong nagkabulingit man ka? Na, si Tara Manggod. Ang tinta sa ibabaw hagbong o diri paingon si kung paingon si kung naong. Oy. Ka-imposible, God. Kasi, kilas mo kung si Tara, good. Oy, Mikay, narang imong pagkaon. Pagkinamot na lang, oy. Dili mang paggamit og kutsarag tinidor din. Huy! Naon sa manang naong ni mo, Mikay? Mura man kag agta, ana. Magagawas ka naman ng Luisa. Huwag isira ang pultahan. Oo, dong. Oy, boss among gwapo. Anong pres ko makikagnaong karon eh? Gapuhag di mo eh. O di lang ka mo tingog, no? Nindot yung ikag tanahon. Nindot kang imaginon. Maldito mo kag sinultihan ang binuhatan, oy. Ayaw na lang kog ulo-ulohi, Mikay. Unsa? Ayaw na lang kog ulo-ulohi. Kaon na. Okay. Kay, doon na nasagkay buhaton. Unsa man siya akong ibton? Ibton? Unsa man siya akong buhaton basta mong gwapo? Mikay, ton og maayo ang mapa. Kunhain jud mahimutang dinhi sa lawis ang bahande. Unsa? Ug karon mga higala, dili ta maglangan. Nia ang sumpay sa pipila na lang kayugto ning atong sugilanon. Bikas aping sa kalibutan. Sa atong gugma. Mikay, ton og maayo ang mapa. Kunhain jud mahimutang dinhi sa lawis ang bahande. Unsa? Pero, kining, ngano ako naman sa boss? Tungod kay doon na kay abilidad sa paghubad og mapa. Ug karon nga niya naman ta dinhi sa lawis. Kinahanglang tun-an na sad nimo kun hain ka ining dapita. Posible nga nalubong ang maong bahande. Unsa? Kalisyo rin gud anong trabaho, boss. Oy! Ayaw na lang kong katagig rason, ha, Mikay? Kay nahibaw gyud ka nga dili ko mudawat og rason. Unsa?
Pero saan naman lang kung doon naging ko'y rason? Basta! Dili lagi ko mo dawat og rason. Dawat talaga rason. Uy, arbate gayon ta. Basta. Sulbara ang maong mapa. Pangitaa ang bahandi. Boss, ay layo kay tinanawan ako. Noon sa naman ka, boss. Uy, nanganad naman sab ka. Abi kay nasulbad ba na ako ang numero sa tato? Imo na sigong problemahon, anak. Imo na lagi ng problema. Basta dili na ka makamahay na ako, Mikay. Isultihan at akandaan nga imong responsibilidad kung unsaon sa pagpangita ang bahandi. Hala no? Unya ka mo, unsa man mo? Dawat alam mo glimpyo ini. Natural. Ikunana gyud na basta naa sa gahom. Mudawat na lang gyud na og limpyo. Mao ba? Unya kung dili ko mo trabaho anang gisugo nimo nako, unsaon nang kunimo? Dili ikaw ang unsaon nako. Unsa? Kay kinsa man ang imong unsaon? Mahibaw karami kay. Pero ikaw gihapon ang mo desisyon. Ha? Waming bay. Michelle, ayaw pagsigig pabadlong ha. Aron dili ka mapasakitan, day. Ma, mamiya na ta din eh. Ha? Michelle, gusto na kang mamiya ta din eh? Lakaw na ta, ma. Ato dadon si Mikay. Unsa? Kamao na ka mabalaka ni Mikay? Oo. Luoy man si Mikay. Ato lang dadon Mikay, ma. Pero Luoy man day, Mikay. ay di man ta makaikyas. Patay ta kan mo ikyas ta. Gukdon gyud ta nila, day. Dili gyud na sila muhunong, Michelle. Busa, magpuyo na lang una ta dinhi, ha? Waming bay. Bayot di ay. Ako ang mupili. Hala no? Nganong misiga man ang mata nimo, Mikay? Kisam di ang imong pusilon kung dili ko mo trabaho sa imong isugo na ko, boss, among gwapo. Ikaw ang mupili kung kinsa sa mga bayot nga kauban nimo ang akong pusilon kung dili ka mutuman sa akong sugo. Uy! Kalisod na boss among gwapo, uy! O ganong lisod man. Nga igo ramang kang mupili ni Tara, Allen, o ni Mariposa kung kinsa ang akong pusilon. Lisod kay na, uy! Kaya kung mapili ko, unya, mamusil ka, tablarag ako ang misugo nimong mamusil. Ayaw na lang kakonsensya. Kay kun mubuhat ka sa akong gisugo ni mo, Mikay, wa may mamatay. Nakabati ka. Sige na, paghuna-huna na diha. Tagalan taga kutob ugma sa gabi. Unsa? Nakabati ka, Mikay? Sugdi na sa paghuna-huna, kung haing gud kahain ng dapita malubong ang bahandi. Uy, kalisod ang misyon na, uy. Huna-huna gyud og maayo. Unsa naman eh. Dako na sabi problema.
asa man akong pangitaon ang maong bahandi. Unsa kuya? Si Miko ang patultulo nimo kung hain malubong dinhi sa lawis ang bahandi. Oh, Virgie. Ug samtang uwa pa si Tito Arar. Kinahanglang madumduman nato kini aron makasibat ta niya. Ha? Si bata na to si Tito RR? Oh, dili mahimo nga siya ang mupahimos sa bahandi nga atong makitaan. Dili. Pero kuya, makitaan gid ka ni Mikay ang maong bahandi? Ay na naglabdagod ang imong overje. Problema na ni Mikay kung unsaon niya. Aron way mamatay sa iyang mga kaubang bayot. Lucas! Badong! Boss, ano boss? Lagaw! Ano boss? Isod ninyo sa usa ka kwarto ang tanang mga bayot. Pero kuya, kami si Mikay ang kinahanglan nga naa sa usa ka kwarto. Nisugot na baya ka ha? Unya na naduwa si Mikay. Kung makita na nato ang bahandi, Verge. Sige na. Isod na sa usa ka kwarto ang tanang bayot. Ug gapusa silang tanan. Aray. Ano itok mo, Joy? Ay, naitok mo. Ay! Ang sama di, oy! Magsige naman ang bigbalin-balin ng kwarto ini. Ayaw mo, hinga mo. Sige! Puso na to sila! Aray, mapi ang taon ko. Gamay pa kang ambog to na ako. Imo pang baliwan. Hali! Aray, uy! Upaw kanda ko! Sas! Kaayo ba yung kubutan na nimong naon nimong nguhuak ka! Hukol ka! Sige! Mangutan ako. Ganong kitapok naman sa midor eh. Hitag sa hilag! Hay sa haligi! Hay huta na! Dali, maripusa! Ay! Inailaya ko, Milbert, ay! Ano ba sayad na ka ni kahumot? Langas, maripusa! Sige! Ano? Mitaon ko. Hala, no! Nagigat-igat ang bayot nga upaw! Hala, magbuot. Ay, grabe akong upaw, ay! Basta no, Basta na mo. Saba na kahit ta. Nabot na sa isa sa panako ng atong tingog sa kasaba nato. Hindi asal ay. Ay na maglangas diya. Hay na, Miloy! Hala! Wait! Miloy di ang angga? Mas angayan gid ka nga ngalan og Miloy ka sa Melford! Hala! Pagsaba-saba mo diyang mayo! Ay patsyo no, narabang mo og naong! Miloy, Huwag ka na mo sa... Maganda! Di kulbaan naman sa ko ining ilagi buhat! Hila naman sa tanggitapok, oy! Huwag na kapati mo sa gisulti atong Melverts nga way angay. Patsunon ko rin Maghinulsol lang mong daan yung mga sakay. Klaro na kayo inyong kamatayon. Maon na. Pwede ka labot ha, maripusa! Bayot masag ka! Apil ka sa spot yun na, no? Murag kulba na nida. O dati, ngayon kikulbaan man ka, di alin. Lahi ra gyud ang ilang mga daong karon. Seryoso na sila. Hoy, girl! Mikay! Ngayon naghilom-hilom raman ka diha? Usan ninyo ang ilang patyon. Unsa? Pagtarong, uy, Mikoy! Naon sa pinagi mo sinultihan? Mauna. Usan ninyo ang ilang patyon. Boss, among gwapo. Unsa naman, Mikay?
Nakasugod na ba ka sa akong gisugo nimo? May gituhuan na kang dapit nga posibleng gilugan sa bahandi. Wa pa ko kasugod. Si Tara ba ang gusto nimong akong patyon? May karay! Unsa man yun? Ngano gitiunan man nimo akong usa armas? Busa mo gwapo! Siya ba ang gusto nimong akong pusilon, Mikay? Oh, inday paminawa. Unsa makaisunod nga mahitabo, mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pipila na lang kayugto ni naghinapustang sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama.